Now sa pikas bahin mga kaigalaan, gahapong adlaw mao na gyud ang pagpasaka og motion for reconsideration sa Korte Suprema mga kaigalaan niining impeachment case nga gibasura sa Supreme Court mga kaigalaan tungod kay kini void ab initio. Buti pasabot nga invalid from the very start. Dunay depekto sa sugod pa lang. Mo na ang akong gika-explain kanadto nga lisod kayo o mupadayon nga depektoso mang daan. Ninumdo mo nga nag-explain ta mahigala nga nisakay ka og boss, dunay problema ang ligid kasamang kay padong na sa Santander. Nakamatikod mo nga dunay problema ang ligid ato sang i-fix. Ang uban kana ditso na ni. Unya og iditsog mo sa gilid sa may karkar. Ito lang agi katawa mga sukit ng paminaw ha. Nya daghantag mga problema ron mga higalang gi atubang unahon tagi ng impeachment ha. Pero sige lang ato nang hisgutan mga higala. Nya mihatag na ba tong advisory da itong China, no? Mihatag tong advisory nga magbuminan tayo ng tagamay kay doon na sa ilang kinani ang testingan ba ito dakin? Doon sa testingan nga kining ilang mga gamit igugubat. Unya ang ato lang mabantay-bantay ta sa may Palawan area dapit o kining uban nga mga area sa may West Philippine Sea kay basin unya og mutugpa ditong tipaka. Ato lang agi katawa mga kagalan porbida. Maparihan ni sa North Korea kaniadto nagpabutos naman ito ilang nuclear weapons dito sa kadagatan mahigalawa gitay nahimo igo ratang hatagag advisory nga ilang sa mo panagat din napita kay basin anyag matagakan mo. Ato lang agi katawa mga kailan ato nang isgutan unya sa pikas bahin niya na si Martin Romualdez nga namahayag mahigala labot sa ilan ang gipasaka nga motion for reconsideration. Maubitaw na nga kinini ang doon na pa may mga remedies sila, no? Nga nahabilin ato paminaon unsa mga higalay ilang mga remedyo ani nga ginahimo mga kagalaan, no? Og kinini ang pag moday kong giingon pagsugod pa lang ana wa man sila komentaryo nga nisaka sa Supreme Court ning mga tawhana. Unang-unang nisaka gid gilang gi-question may gala katong pulong forthwith kay gusto na nila may gala nga ipaproceed na paspasana sa Senate ang pagpahigayon og impeachment trial before mga higala sa election. Gisaka na ngadto Supreme Court nga ang Supreme Court gihangyo nga manduan mahigala ang Senado nga mohimo nag-trial forthwith. To forthwith proceed. So ang Senado, ang Supreme Court ilan ang ingnan intervener mo dire. O karon si Sara Duterte palihag boxing nga counter puncher gisukmag mibaos ni saka pod sa Korte Suprema gi-question ang constitutionality sa upat ka mga impeachment complaints. Sa laktod nga pagkaistorya kanang Supreme Court wa gina mag-apil-apil pagsugod pa lang. Pero ilang gipa-apil inday naningog ba ning mga tawhana? Wa. Karon wa man pabor nila ang decision Supreme Court mingon sila judicial overreach. Akala na agi katawa mga kagalaan. Saway ang Supreme Court mga sukit di paminaw. Ya karon si Martin may pasaka na sila og motion for reconsideration ang House of Representatives. Ilang gihangyo ang Korte Suprema nga usbon ang ilang desisyon para mapadayon gyud mga higalang impeachment kay accountability lagi gyud kuno ni. Bahala na lang og pila ka billions ng ilang mahigalang flood control project. Perting dako mahigala bahala na basta importante accountability ni Sara. Bahala na ng uban nga mas dagko pang corruption nga na bahala na din ito taga priority gyud si Sara. Kay accountability kuno. Pero ang mga tao mga kaigalaan nasayod nga ang 2028 gyud gipangandaman ini. So muna nga medyo ang atong nasod mga kaigalaan mahinumduman ni si BBM iyang termino mahuman iyang termino mahigala ang accomplishment lagyod nga gisigihag attack niya si VP Sara.
Nag-uban lang sila kadali, mura nag-honeymoon lang kadali human sa election sa 2022. Pagkahuman, hala, kumbati na 2023, 2024, 2025, matod way kahuman na ni. Iya mga higalang gi-attack ang tao mga kagalaan nga iyang kauban ug may nitabang niya aron maabot siya anang maong pwesto. Pero sige lang, ato ning tagag pagtagad mga kagalaan. Kaya mga tao nakasibaw man. Di man na nimo pwedeng isuod sa bulsa ng mga Pilipino na may uban gud mga higala nga nagtuo bag mga may laki sila nya ilang isuod sa bulsa ang mga tao. Kanang taong bayan nga kanunay niyo pasaginlan nakasabot na di na pwedeng isuod sa bulsa ang taong bayan. Kaya si Martin ato sa paminaon si Martin samtang dili pa ta mo padayon sa tundugang mga pagkomentaryo. Una ta sa paminaon sa gisulting Martin Romualdez sa iyang motion for reconsideration kagahapon, okay? Okay, names, go. Full respect to the Constitution, in defense of institutional balance, and in the name of the Filipino people. The House of Representatives has filed a motion for reconsideration before the Supreme Court. This is not an act of defiance. It is an act of duty. We do not challenge the authority of the court. We seek only to preserve the rightful role of the House, the voice of the people, in the process of accountability. Let us be clear. The Constitution says the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. That power is not shared, not subject to pre-approval, and not conditional. Yet, in GR number 278353, the Supreme Court ruled otherwise, based on a misreading of facts and a retroactive imposition of the new rules. On February 5, 2025, the House transmitted the fourth impeachment complaint, filed and signed by 215 members to the Senate. Only after this transmittal did we archive the earlier three complaints. The sequence matters. It proves there was only one valid initiation, not four. Even the court's own precedent, Francisco versus House, supports this. Only one impeachment can be initiated, and that initiation begins with a one-third endorsement or a referral. That is exactly what the House did. The court also said the Vice President was denied due process because she was not furnished a copy or given a chance to respond. But nowhere in the Constitution is that required before transmittal. In fact, in all past impeachments, the trial and the right to be heard take place in the Senate. To invent new rules now and apply them retroactively is not just unfair, it is constitutionally suspect. Let me say this with candor. A government of laws cannot allow any branch to become the judge of its own accountability. The Supreme Court is a co-equal branch of government. Its wisdom is deep, its authority is real. But its members, like the President and the Vice President, are also impeachable officers. When the court lays down rules for how it or others like it may be impeached, it puts itself in the dangerous position of writing conditions that may shield itself from future accountability. That is not how checks and balances work. We filed this motion for reconsideration not to provoke, but to protect. Not to assert supremacy, but to restore balances. Because if impeachments can be blocked by misunderstood facts or rules made after the fact, then accountability is not upheld, it is denied. To dissent is not to defy. To demand accountability is not to destabilize. To insist on constitutional integrity is not to weaken democracy, it is to strengthen it. We speak now not because it is easy, but because it is necessary. The House will not bow to the Constitution. Okay, mano to sa names, no?
Okay, ato na yung pagtagad mga kaigalaan, no? Ang pamahayag mahigala ni Speaker Martin Romualdez atol sa iyang ilang pag-file na sa motion for reconsideration, ilang gi-argue dito mga higala ang unang ruling sa Supreme Court nga niingon mga kaigalaan na kalapas sa 1-year bar mga higala, kinini ang rule kining mao mga kaigalaang impeachment complaints diri sa ubos balay balauranan, o ikaduha ang due process mahigala gi-question sa nila og nangayo sila nga i-reconsider sa Supreme Court ang ilang unang desisyon. O gawas niya na sagol pod iyang gipahinumduman ang Supreme Court nga kamo pod mga impeachable ra mo. Murag sagol ni ilang kang Martin Romualdez dahil nga pasabot niya nga ang mga rules ni ining mga impeachable officials pwede po giwit kan gamay nga kamo pod ra ba impeachable officials pod mo. Ang power bas pag-impeach diya sa House of Representatives. Pero imo ning ipa-impeach sa mga justices pero tinaghana na ba ani mahurot na yung oras mga kaigalaan ani. Ato lagi katawa mga sukid tigpaminaw. O ni ang pamahayag ni Martin Romualdez may gala sa human pag-file na sa motion for reconsideration dito sa Korte Suprema. Bueno, ato ng tagagpagtagad, no? Kay mao man ni mahigala ang available remedy niini mga higalang House of Representatives, no? Ang uban mga higala bida sama atong attorney gadon ay magpanundog adto kay nadisbar naman to kani adto sa lain nga kaso. So katuyang sinultian mahigala medyo dili to maayong paminawon mga sukit tig paminaw. So karon ato ni tagagpagtagad kini ni ang dugang pamahayag ni Martin Romualdez o dugang nato pag-analisar ini mong isyu. Tagang tagpagtagad mga sukit tig paminaw. Ang pamahayag mahigala ni Martin Romualdez. Onya kining mga senador mga higala ubay-ubay ning mga lain-lain nga grupo sad mga kaigalaan nga gusto nga ang ila mga higala nga kinini ang gusto nga mahitabo mo ay gustong matuman. O kung sa isulti Supreme Court mga higala og okay sa ilang gusto da okay na pero dili gani okay sayop ang Supreme Court. Ana karon mahigala hala. Okay lang kini ni ang House of Representatives mihimo mahigala og motion for reconsideration at least okay na gihapon no remedyo na mahigala ang available. Dil ang manundog mahigala atong attorney gadon nga iya mga higalang gi pasanginlan og di mao ang Supreme Court. Kay lisod ba sa kaayong inana mga higala no pagsugod pa lang bitaw wa magyud sa mo himo og komentaryo bisag gamay nga ningadto nag Supreme Court mga kaigalaan patay mali lang yun dili ba ma-apply ang principle of estoppel dihan dapita straight to the point nga okay raman tanan pag desisyon na ang Supreme Court mahigalan yan nagpatubag sa House of Representatives gisnab nila hasta ang Senate gipatubag nitubag ang Senate o kadto mga higalang petitioner og uban pa pero ang House ilang gi-snab katong akong gi-explain kagahapon. Nya karon ni gawas ang resulta mga sukit tig paminaw. Perti nila mga higalang kisi-kisi Ato ni tagagpagtagad mga kaigalaan kay atong balikan gamay itong pamahayag ni Martin Romualdez. Onya dayon kinini ang pamahayag sa upat. O atong isgutan sa ning upat ka mga senador kaysa 24 ka mga senators. Doon na may upat nga okay gyud kuno ipadayon ang impeachment. Ang uban ni tahod na sa Supreme Court, ang uban mahigala nagunahuna sila nga unya na lang kumahuman ang motion for reconsideration ila pa nang sabutan og unsa ba gyud. Kay na pa may pending question mga higala ngadto sa Supreme Court. Atong balikan gamay tos Martin Romualdez dong names katong kwan lang. Atong balikan gamay itong 1 minute niya nga pamahayag lang sa para pag ato mga higalang maanalisar og maayo kining iya mga pamahayag kay samtang ni explain siya nga ang sole power mga higala pag initiate og impeachment na ang mga kaigalaan sa House of Representatives
Pero daw iya pod mga higalang gi-explicar dito ang muhimo sa rules mga kahigalaan ang mga justices sa Supreme Court nga mga impeachable official sab medyo doon na pod mga higalay gamay pahimangno nga kamo impeachable mo kami maidunay power pag initiate og impeachment ninyo. At ano yagi katawa mga higala yan pamahayag ni Martin Romualdez at tumbalikan. With full respect to the Constitution, in defense of institutional balance, and in the name of the Filipino people, the House of Representatives has filed a motion for reconsideration before the Supreme Court. This is not an act of defiance. It is an act of duty. We do not challenge the authority of the court. We seek only to preserve the rightful role of the House, the voice of the people, in the process of accountability. Let us be clear. The Constitution says the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. That power is not shared, not subject to pre-approval, and not conditional. Yet, in GR number 278353, the Supreme Court ruled otherwise, based on a misreading of facts and a retroactive imposition of the new rules. Straight to the point. Okay, so muna yung mahigalang pamahayag ni Speaker Martin Romualdez sa iya na mahigalang pag-file og motion for reconsideration sa tuyo nga kining mga justices sa Supreme Court nga 13 ka mga justices nga niingon gyud nga angay ibasura ang impeachment case batok ni Sara Duterte sa rason nga nakalapas kini sa 1 year ban mga higala. Ikaduha nakalapas kini sa due process of law. Mao nga gibasura kini, giuyunan sa mga justices wa gyud namisik. Straight to the point. Wa gyud bisag usang namisik mga higala. Kay ang usa ka justice wa diha kay dunay problema matud pa dunay may pahigayon og leave of absence murag health reason matud pa. Ang usa mi inhibit kay ang usa sa mga lawyers makagilan ilang suod. Sakto sa itong gibuhat, no? But kining 3 gyud ka mga justices 13-0 ang score mga sukid tig paminaw. So kung mo-file sa MR ani motion for reconsideration medyo sa kaoning kalakiha. Although atong paabuton lang unsa gyud resulta unya sa Supreme Court mga sukid tig paminaw. So muna sa na akong ingon, ni-file naman og motion for reconsideration whatever the decision of the Supreme Court sa iyang motion for reconsideration atong respetaran. Basi nagkahuman na po yung motion for reconsideration o pabor nila, okay na, nindot ka Supreme Court. Unya, og di mo pabor, ngayon po niya, yung Supreme Court judicial overreach, giyon. Sabi kisa naman yung masunod, gusto ka muna lagi masunod, aning kalakihan, Supreme Court muluhod ninyo? Ato lang yung agi katawa mga sukit tig paminaw kay medyo lisod din kalakiha. Unya karon atong tiwasog hisgot kay kining upat ka mga senador niingon gyud sila nga ang taong bayan kuno oy may gusto. Asa si Martin Romualdez in the name of the Filipino people, ha? Wa gabae. Gamit pa in the name of the Filipino people. Babita-bitahan na lang kay wa maingon in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Straight to the point. Mana akong iingon sa kahanginan ha, o kamo mismo na hibaw na mong daan samtang nagpending pa ning kaso sa Supreme Court, nagpaabot ta sa result. Niingon gyud ko daan niya unsay isulti Supreme Court atong tahuron. Karon ni-file mga higala og motion for reconsideration ang House of Representatives. Okay, pag-file karon og MR kay gusto nila mahigala ang ilang convince ang Supreme Court nga balihon ang ilang desisyon. Basin pa di ay og gikan mga higala sa pag-ingon Supreme Court nga ibasura, basig mo ingon pa ng Supreme Court nga okay, dili ito ibasura atong ipadayon ang impeachment.
So mo na remedy may gala motion for reconsideration. Kini motion for reconsideration og sa ato pa ning pagkasulti kay nga karabang ni desisyon na ka ba? Mag-outing ta kay. Nya ningon ka nga di ko apel sa outing. Pero gihangyo kag balik kay mag-outing ta kanindot ba yung beach dito? Kuan ba kay puti ba kay dito? Nya ningon ka nga bitaw no? Atra at kuyog ko. So na-reconsider ang imong desisyon. Sa tupang una nimong desisyon, firm na nga di ka mo kuyog, pero giingnan ka nga, kay, daghan na ba mga puti dito, kay? Daghang puting baybayon ba? Ikaw gyud kay? Di ka mo kuyog. Ikaw, Jesus Minya, kuyog ka, ikaw names, ni Wilkie Nunes, di ko mo uban sa atong outing. Nya imo ino names, narabay gwapa dito names. Muli consider sa nga, uban lang ko. Iyang gini-consider iyang desisyon. Gwapa nga beach ba, ino na, no? Ako lang pagi katawa mahigala kay nakatawa si kasamang kay Jesus Minya diri maayo. So sa to pagi, reconsider wa may imposible. Wa may imposible. So man akong gingon, napa may available remedy, i-avail ang available remedy. Dili nimo balikason ng Supreme Court. Asama ining attorney Gadon nga kining ayaw mo panundog niya. Kay wala po si problema no, wala naman si nadisbar naman sa daan. Pero kanto mga practicing lawyers, active practicing lawyers, ay yun tuntong sudugas gadon. Suko kay sa Supreme Court mga higala. Wan lang, kinini ang file of motion for reconsideration. Kay, basin daig maayo pagka-argue, unya, mo ingon na Supreme Court, bitaw, among balihon ang among desisyon. Ingon daig. Medyo tungason kini mahigala, pero wata pa hibaw. Now, panalitan og buingon ng Supreme Court sa motion for reconsideration. Ako isulti daan sa kahanginan, ha? Ako isip practicing lawyer. Inoon na pili na lang tag mga kaso, di naman madama mahigala sa oras yun. Pero isip mitaak ta sa korte nga mauna mahigalay atong umahan din ha. Sagdi na lang to mga retired na. Pero kitang mga active practicing lawyers, mingon gyud ko nga ato tahoron ang Supreme Court. Og doon na i-explain ang Supreme Court na hinig motion for reconsideration niya. Og moingon Supreme Court, amo yung barugan tong among unang desisyon. Tahod ta. Pero moingon Supreme Court nga, among i-reconsider, kaya dahil mga rason mo ni mo una. O nga naman, wa may lain mahigalang mo interpret in taon sa balaod, mo interpret sa konstitusyon. Kaya nga to ba, pasidaan na to sa tanan, ha? Muna ako na pasidaan ako daan des kanginan. Di mo maka-expect na ko diri nga dili ko mo tahod mahigala sa otoridad. Kaya kisa naman lang atong tahoron. Dunay constitutional crisis, wala na lang kitay tahoron. Ang imong gusto may matuman gyud. Labaw pa ka Supreme Court? Doon na may institusyon nga mauna iyang trabaho. Ha? Co-equal branches of government, ang executive department, judiciary, mga higala, o ang legislative department. But doon na siya iyang function nga gibutang, gisangon base sa konstitusyon. Balikon ako ang gisangon sa executive department mao ang pag-execute sa balaod. Ang gisangon mahigala sa legislative department mao ang pagpanday og balaod. Ang gisangon sa Supreme Court mao ang pag-interpret sa balaod. Straight to the point. So magsabot tandaan. Once moingon na Supreme Court nga mobarog mi sa una namong desisyon na may motion for reconsideration, okay. Ato respetan. Ug moingon Supreme Court among balihon. Respekta. Ang problema, mga higala, bantay na po o moingon na mo, human sa motion for reconsideration, mapilde gihapon moingon, wa, gyud Supreme Court, judicial overreach gyud. Nga naman, atat gyud mga higala sa impeachment. Di man na mapwede mga sukitig paminaw. Kay doon na may depikto, void ab initio man, sa ito pa, void, invalid from the very start. Kung saan man mo na pag-proceed. Ha? Di man na pwede. Muna ingon mahigala nga, ingon Supreme Court, the end does not justify the means.
Nga bisag unsa na lang, basta importante na na-transmit na sa Senate ang impeachment. Articles of impeachment, okay na. Dili. Ang gusto Supreme Court nga, tarunga diri. Pagsugod pa lang, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Kay laylain mag-argumento, mga kagalaan. Kay kining maong klase, mga higala sa, o dili ni koreksyonan Supreme Court, mahitabo mga higala nga, medyo na duwa na lang yun, ang pagpasaka og impeachment complaint. Muna ang Supreme Court, magtanaw sa mga members sa Congress, 5 ka members Congress mahigalan ay uban, bisag nagsisyon, nagduwa-duwa, nagtantanaw isabong. Inig pangampanya mo, tumbling mahigalang uban, ang uban mo kanta mo sayang. Muna'y kalidad sa ubang congressmen, dili tanan, dunay mga tarong diha. But muna'y ilang mga membro, nasayod ta, na mga membro mahigala wagi angay nga nabutang diha. Batungod sa kwarta nabutang diha, muna'y prangka-prangkang pagka-istorya ha. Straight to the point. Dili tanan, kaya doon na maging mga tarong sad. Pero kinsa man tong congressman, nangampanya, chicharon ba kayo? Nakadaog ba tong congressman day? Nakadaog ba mo to ilang parang Supreme Court nga mas labaw pa sila ang labaw pa sa Supreme Court katong klasiha may galang kalidad sa congressman. Moto'y gusto nilang iparang Supreme Court. Kani paminaw na ko to. Mo lang gusto nga ang Congress labaw pa Supreme Court. Tanawa ko nang kinampanyahan ng congressman. Paminaw to. Bebe, audio nya kanang ato ko nang pabati. Ako na nang ipabati niyo but for emphasis. Chicharon ba kayo? Dahil ang ingay nyo pag kinakain kayo. Bastos nawa. Balita ko, ang mga nabwa parang basketball ring. Dahil masarap syutan. Baril ka ba? Pahiram kahit isang putok lang. Mag-green ha? Green kahit mga meaning? Di ba eskwelahan to? Eskwelahan? Eskwelahan. Paaralan ka ba? Dahil enjoy ako, pasukan ka. Bastos kayo? Gusto pa nyo? Gusto pa nyo ko no? Gusto pa nyo? Lamesa ka ba? Ang sarap kong patungan! Moro to? Napay sumpay? Ketchup ka ba? Ketchup ka ba? Ang sarap mong ipahit sa hotdog ko! Wala ka! Tingnan natin kung magagaling ang mga taga-Napua. Tama? Galingan mo! Hotdog ka ba? Bakit? Ang sarap mong kainit! Isakay pong constituents niya. Alam mo ba, pagkatapos kumain ng hotdog, alam mo masarap? Ice cream. Ice cream ka ba? Ang sarap mong dilaan. Kita ninyo? Kita ninyo? Balita ko, ang mga taga-Nabwa parang chicharon. Alam nyo kung bakit? Chicharon ba kayo? Dahil ang ingay nyo pag kinakain kayo. Freeze ha? Mauni ang kinaiya ining Congress, mga higala, dili tanan, but mauni. Ingon Supreme Court day, kung mauni inyong style, may mauban. Dili, lahi ni amo, umarog mig amo. Mauni lang gibuhat, mga higala, sa impeachment complaint, kaya ilang mga higalang gi bugal-bugalan, dili sa lower house. Kamang kaupat ka impeachment complaints tanan, ang tulo mga higala, wama, aksyon ni, og naunsa na kato, gipangutan na sa Supreme Court, di sa mutubag. Ang ikaupat mga higala, na-file nga to sa Senate, mga kailangan, unsa man to, gipangutan na sa Supreme Court, nakabasa ba mga congressman, ilang gi-snap ang Supreme Court. Sa to pa, kinibang gi-lawgaw mga higala, na-file ang articles of impeachment sa Senate, pero lawgaw. Muna yung Supreme Court, muna inyong kinaiya diha, di may mauban. Kaya wala, mga kampanya o bastos.
So muna inyo nidaog mo pagka congressman bastos dili mi inana. Muna akong giingon nga maayo ang Supreme Court nga nibarog siya mahigala sa iyang mibarog sa kamatuoran. Straight to the point. Ayamin yung dada mo na inyong kinaiya Congress. Dili mi mo uban ninyo na. Ako lang na mahigalang example ninyo ha. Dapat usa nagduwag isabong. Standby ha. Mo na ang kinaiya nga ilang gihimo, inaana nilang gihimo mahigala dito sa lower house. So, kasabot ang Supreme Court, anak, giunsa man ninyo ng impeachment, inyo man sabay saktong termino na, gilawgaw, gilugaw, kanamang, giihaw man nila dito sa lower house, hasta aron lang yun nga mapasaka ang articles of impeachment. Unya, bisan unsa pamaagi dito sa lower house, bisag nagbinastos sila, basta importante lang mapasaka, yung Supreme Court, the end does not justify the means. Straight to the point. Straight to the point. Now, atong pagtagad mga kaigsunan, mo nitong balikan ha, nga ang Supreme Court dili siya inana sama ining Congressman Elray Villafuerte mo to iyang kinampanyahan. Kita mo mga justice sa Supreme Court dili man ba istorya ginana, so dili ta parihag kolor. Mo na inyong style dili na mo imong style. Inana ra na nga pagkasulti mahigala Supreme Court ha. Kadtong bastos nga Congressman Elray Villafuerte ha, nga diin nangampanya mahigala mo to iyang kinampanyahan. Unya paghuman nya pa usao ako ibalik gamay hat just to emphasize mga kailan nagduwa og nagtartan og isabong samtang session mahigala samtang voting dito mahigala nagkauko sa Congress tama na si AGA Party List Representative Nicanor Briones tanawa. Oo, sa pasti bisihan niya oy. Hala, duwag isabong, hala. Nasakpan man siya mga higala. Agap Party List Representative Nicanor Briones. Nag-viral ni human mahigala giingong nagtanaw og online sabong atol sa session sa Congress. Muna inyong tinabahuan. Supreme Court dili man ana nga tinabahuan. Muna nga wa matarong ninyong trabaho. Kay mo na yung klasihan ninyong tinabahuan ninyo. Muna nga inana mga higala kining decision Supreme Court nga kanang inyong style dili imi mo appeal ana. Kung mauna nga mag-session mo nga magtantan-aw mo isabong kami di man may inana. So muna mga higala nga kinini ang muna gi-emphasize mga higala Supreme Court, no? Sama ining decision nga inyong giihaw diha sa lower house. Inyong gibugal-bugalan basta lang maabot sa Senate mahigalang articles of impeachment bahala giunsa ninyo tumbling-tumbling din ha. Mao nang uban mahigalan ni pirma dito ang pangutana kadto pagkapirma ha. Kay mingon mo accountability now og unsa ka tinuod nga 150 million ang kada pirma. Okay lang mo ato. Usa may accountability ato. Nga mo man gisulti mahigala ganing Congressman Pasco kanadto nga ako ni pirma na naging ko kay ang mga kuan nagtan-aw mo ko sa mga constituents. Unsa man to? Ang uban to wiris-wiris nga pagkapirma. Basta lang gyud moabot ang articles of impeachment dito mahigala sa Senate okay na sila ato. Na dili man na maoy gusto mahigala Supreme Court kanang inyong tinarbahuan dili na maoy tinarbahuan namo sa Supreme Court. Straight to the point. Unya karon ang upat ka mga senador niingon pod mga higala nga oo kay ang taong bayan lagi gyud maoy gusto sa impeachment. Now in fairness mga higala ining upat ka mga senador atong pakita ba kining upat nga ni file mahigala o kwan kining upat ka mga senador nya atong i-discuss tagsa-tagsa with all due respect ani nila og gusto kang ma-impeach si VP Sara kining o mga senador mga hero ni para nila. Pero katong di gusto impeachment ni VP Sara kining mao mga senador medyo lahi na ilang kwan dunay daghang mga pagsaway negative nga pagsaway. Pero balikon ko og uyon ka mahigala na kwan ni ma-impeach si VP Sara sakto na ilang gihimo. Laylain man og side mahigala ha. Kinsa man nimo mga senador Risa Hontiveros, Bam Aquino, Kiko Pangilinan og si Vicente Tito Soto. Straight to the point. Mao ni mahigala ang upat ka mga senador. So kadtong gusto nga ma-impeach si VP Sara kining upat ka mga senador mga heroes kini. May gini kini barog ning upat ka mga senador onya nanawagan sila upat ka mga senador ipa-reconsider ang desisyon sa Supreme Court
batok ang VP Sara Duterte mahigala kay gusto gyud sila nga mapadayon ang impeachment mahigala batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So si Risa Hontiveros matsabot mga higala nga hero ni adtong gustong ma-impeach si VP Sara kay mobarog yun si Risa Hontiveros for impeachment. Ikaduha, si Tito Soto mausad. Hero sad kay gusto niya mahigalang ipadayon yun ang paglilitis. O sunod mahigala si Kiko Pangilinan ipadayon sad ang paglilitis. Hero kini o si Bam Aquino hero usab sa gustong i-impeach si Sara. Straight to the point. Now kadto mga higalang di gustong i-impeach si Sara maingon boss lang nga kini si Risa nangandoy na magunding nga mahimong presidente sa 2028. In fact, mahigala si Trillanes ni ingon nga si Risa gyud maoy pinaka-beat nila day. Pinaka-beat nila nga maoy mo ilang bets pagkakaron nga modagan pagka-presidente sa 2028. So sila maoy magbangga ni VP Sara. Mas bintaha man mahigala og wa si VP Sara diha. Kay at least kung panalitan si Risa god maoy modagan, unya modagan si Martin medyo aligre man gina. At least mapatas-patas gamay ba? O budagan may galas Risa, niyang kontas Martin. Murag okay ra wa si VP Sara kay karon magod di kalimod mahigala nga kusog gyud kayo si VP Sara. Di gyud na ikalimod. Nan kung dili matangtang si VP Sara diha. Unsa may paglao man ni Risa Hontiveros og ni Martin. So sabton ta lang na si Risa sad, kay doon naman sa mga plano, mga kaigalaan. But alang sa mga gustong ma-impeach si Sara, si Risa hero. Alang sa mga dili gustong ma-impeach si Sara, maingon sila, ambisyosa maguni, modagan pagka-presidente sa 2028. So, personal ning iyang interest. Nya aritang Vicente Soto. Sa mga gustong ma-impeach si VP Sara, maingon yun nga si Vicente Soto, hero kini. Taga-sugbo ganini, ang iya mga higalang kagikan indakin mo bitaw nang ginganlan og Vicente Soto Hospital. So kinini ang hero ni si Vicente Soto. Pero alang mga higala sa dili gusto ma-impeach si Sara, maingon pud sila nga sige lang kay nasakitan ba po na si Soto kay didagag Vice President. Gipaluka pa man sa VP Sara taw. Wa pa matangtang mga higala sa iyang kasakit ba kay nagtuo ba si Vicente Soto mudaog siya. Kay sikat ba ni si Tito Soto saday? Artista gud ka sa television. Mao gud ilang gisaligan mga higala kaniadto pa nga naa kas TV. Mapildi lang kagwa sa television. Pero karon magod na tungod gud ning Facebook murag na level na ba? Bisag way TV naka sa Facebook murag okay na. So si Vicente Soto sabton lang sab nga mao na iyang baruganan kay napildi man sa pagka-Vice President ni Sara. Si Sara may nakapildi niya. Medyo sakit-sakit sa to. Di ba na may kalimod? No? So, og imo lang masinabtanon na gyud ka, understanding lagi ka, mayon ato lang sabton si Vicente Soto kay di pud lalim na pildi sang Sara Duterte. Ikaduha, kini ni ang sabton na po si Vicente Soto kanidagan po ni Senate President na pildi pong si Escudero. Ang pagkapildi ra ba niyan si Escudero mga sukit tig paminaw bida. Napildi sa si Escudero kay ang mga Duterte Black dito ni support ni Chis. So medyo doon ay kasakit po ni Vicente Soto. Atong pagtagad ang atong dugang pag-analisar ani ha. Kaya ang ilalabang giingon ay ang taong bayan magkuno gusto. Na og ari ka mga higala pod ni Kiko Pangilinan, unahon ta sa ni Kiko. Ingon si Kiko nga pag election, before election lahi man niyang gibuhian nga statement. Kini sa ko nahibaw ko sila og umikag taong bayan. Ang taong bayan nisulti na atol sa eleksyon. Straight to the point. Nisulti na ang taong bayan pag eleksyon. Unsa may sulti sa taong bayan? Klaro kayo. Mo to bitaw miingon sa BBM day nga klaro na ang taong bayan nisulti pag eleksyon. Mamantoy voice mahigalas katawhan nga ilang gipadayag unsay ilang gusto. Pila man sa mga Duterte mahigala nga candidates ani daog 5. Pila man mahigala sa administrasyon 5. Nisod mga higala si Bam Aquino og si Kiko Pangilinan. Now kini mga higala na butang og 5-5 wa matuman ang ila mga kaigalaang giingon
nga 12-0. 12 alyansa. O kini mga higala si Tito Soto, si Kiko Pangilinan, o si Bam Aquino nasayod sila sa unsay aktual kay sila nilibot sa Pilipinas pagpangampanya. Muna nga careful kayo sila before the election nga mo issue statement against mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte og sa impeachment ni VP Sara. Kinsa man kuno sa mga senador kanang mga nanaog nga ni issue og kanang statement against VP Sara day o ni Duterte. Prangka na pag-istorya ha. Kinsa man kuno nila. Si Tito Soto at the time ikalawa gyud. Nya kini si Kiko Pangilinan, unsa may giingon Kiko Pangilinan, ingon siya, hindi natin pabagsakin ang administrasyon. Hindi din natin pabagsakin ang oposisyon. Ang ating pabagsakin ang presyo ng bigas. Kaniadto na sa wapay eleksyon. Karong eleksyon may gala ang ating pabagsakin si VP Sara man. Pero mo lagi kong ingon nga og dapig ka mahigala ni Kiko Pangilinan o panalitan gusto kang ma-impeach si Sara, ingon gyud ka nga mo nay sakto, mo nay bright nga pangampanya. Kasabot sa unsay angay isulti unsay dili. So nakuha namang boto. Nya karon na naman senador naman. So yan na pong barugan ang iyang pagkasenador. Nga mo nang gusto siya nga mapadayon yun ang impeachment. Pero katupod mahigalang wa makauyon siya ikaw Kiko Pangilinan, may kang istorya sa una, hindi pabagsakon ang administrasyon, hindi pabagsakon ang oposisyon, ang bigas ang pabagsakon. Karon si VP Sara na ipabagsakon nimo. Kadto mga DDS, mayingon ito, traidor ganito hana. Kadto mga DDS. Pero kadto dili DDS, hero na si Kiko. Hero na. So, mayo lang yun yung pagdahas sa iyang campaign. Yapay lain ay Bam Aquino, unsa may sulting Bam Aquino, kasabot sila unsay aktual nga tingog sa taong bayan oy. Di na lang ta magpaguryo-guryo ba, kapoy naman kay na mo na problema bitaw kanang di ta mag real talk ba. Kita real talk ni ato. Kining mga tawhan na kasabot sila unsay pulso sa katawhan. In fact, during election, lahi ang ilang gibuhian nga statement. Careful sila before election. O karon lahi ng ilang statement, ibutan ta sa Bam Aquino. Unsa may statement ni Bam Aquino before election? Atong paminawon daw tong iyang kanbe. Atong iyang video kadali. Just to remind the people ba sa iyang sulti. Gi-interview si Bam Aquino before election sa tubag kani oh. Kani siya paminawon ta ko ng audio. Palagi po issue siya sa mga politiko. Yung mga alyansa ngayon ay parang yun po ata yung nagiging isa sa malaking bagay. Pero honestly, galing akong Zamboanga, Nueva Ecija, Tarlac, hindi siya issue ng mga kababayan natin. Yung issue ng mga kababayan natin, yung pagkain, yung kakulangan ng tulong sa edukasyon, pagkakaroon ng mga limitadong trabaho na pwede makuha, yung ayuda na hindi binibigay ng patas, yun yung mga umiikot kami, yun yung binabanggit ng mga tao. So palagay ko yung impeachment, mahalaga siya sa mga partido, mahalaga siya sa mga politiko, pero pagdating sa taong bayan, ang hinahanap pa rin nila, yung mga tao magtatrabaho para sa kanila, yung mga issue na mahalaga sa kanilang pamilya at mahalaga sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Well, I've already said, it seems like pag umabot na tayo sa Senate, we will be a judge. At siguro yung nararapat na gawin ay maging fair, tingnan yung ebidensya, huwag pumili sa kahit anumang partido. At siguro nga, maganda na may mga independent dun sa Senado. No? Kasi ang nangyayari, kapag may partido ka na, parang nagpipili-judge ka na eh. Diba? Pero yung independent, kaya talaga tingnan yung ebidensya, kaya tingnan unong ipapresent ng prosecution sa kanang defense, gagawa ng desisyon base sa ebidensya, hindi base lang sa politika o base lang sa kaibigan. Okay, gamay lang dong, please dong. So mo niyang statement before the election. Isuroy sa kay of course nang ngampanya god. So kahibaw sila unsay pulso sa katawhan, no? Kay gikan sa Zamboanga, gikan sa Megala dito sa asa patong uban nga mga lugar sa iyang gipang-mention, dili ang impeachment maoy gusto sa taong bayan. Ang ilang gusto nga kinsa itong tao nga mo trabaho, focus sa trabaho, focus sa kalambuan, sa edukasyon ug uban pa. May sulting ba? So, siya mismo nakahibaw before election, unsay gusto sa katawhan. Karon pag human ng eleksyon, ito paminawon ng iyang sulti. Asa man to iyang sulti dong? Asa man to
sunod nga interview. Dapat matuloy yung impeachment trial. Yung mandato, tungkulin at kapangyarihan na nakasaad sa saligang batas ay nasa Senado at walang iba. Handa na kaming dinggin ang lahat ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom, kaya dapat ituloy na yung impeachment trial. Naniniwala ako na dapat matuloy yung impeachment trial. Yung mandato, tungkulin at kapangyarihan na nakasaad sa saligang batas ay nasa Senado at walang iba. Handa na kaming dinggin ang lahat ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom, kaya dapat ituloy na yung impeachment trial. Nawa. So dapat ituloy na. Now, og kano na ang mutan-aw ini mahigala ang kadto mga DDS mingon yung tanawa. Awa na budol tang bam. Pero kadtong mga dumadapig ni Bam Aquino, may ila po depensahan sa Bam. Unsa nga, kana na ang kinini ang okay kay nang iyang gisulti ni Bam Aquino. Katong panahon sa kampanya pa man to, no? Iyang gikuha ng sa panahon sa kampanya unya mao may iya na pag-interview tinuod to ani siya istugan nga mao na gusto sa taong bayan pagpangampanya pa nga di sa gusto nga kanang impeachment mo taga-ag priority ang ila katong trabaho nya karon human naman na senador naman siya pagka senador niya iya naman na matud-an nga impeachment gyud ay oy ba ang gusto sa taong bayan. Sa nangita pa siya buto, lahi tong feedback niya nakuha, dili ang impeachment. Pero karon nga senador na siya, lahi naman ang iyang tungkulin, isip senador na gyud. Naglingkod naman siya din ha. So iyan na gyud panindigan kung unsa gyud ang trabaho sa senador, manang tuloy na gyud ang impeachment. Ang taga DDS tanawa ra kalahi gid kayo statement sa una o karon. Pero sa naktod nga pag-istorya mga higala, di na natamag guryo-guryo ba? Kining mga tauhana, kadtong tanan nga nanagan pagka-senador, lakip na ni Bam Aquino, Kiko Pangilinan og niining Tito Soto. Kay kinisang upat man ron, atulo. Kay si Risa, daan man nga kanang senador. Unya pa man sa 2028 mahuman iyang termino. So kining tulo, nahibaw ni sa unsay aktual nga tingog sa taong bayan mga sukintig paminaw. Kay ang kanang eleksyon mauna mahigala ang pagpabati unsa gyud ang pulso unsay tingog sa katawhan mga sukintig paminaw. Straight to the point. Muna klaro-klaro. So ang ilang sulti ang tingog kuno sa taong bayan, careful sila before the election. Kasabot sila. Dili ta na magpuguryo-guryo, kasabot sila. Pero mo lagi na akong gingon, lahi-lahi man mahigala og side yun. Og dumadapig mo nga gusto niyong impeach si Sara mingaw niya, sakto kay kang Bam. Of course, pag election pa lang aron makuha na gyud ang boto, bright na siya. Mo na iyang style day. Tan-aw nang samay pamaagi nga mo daog lang ta. Okay na, karon daog naman lahi naman pud ni kay daog naman. Straight to the point. Balik ka na to. Mana kong giingon ang taong bayan kanunay mapasanginlan. Pero ang pagsulti sa taong bayan katong eleksyon, mo to'y sulti sa taong bayan. Mo to'y klaro. Nga pamahayag sa taong bayan gi-express nila ang ilang gibati pinaagi sa ilang buto. Unsa may nahitabo, daghan mahigala sa mga Duterte senators ang nakasuod niya nang maong eleksyon. Ang ilang target nga 12-0 wa gyud makuha. Wa gyud. Unya kadtong sa administrasyon mahigala na problema pa hinoon sila. So sa nidaog sa administrasyon human mahigala naghigayon sa victory party sa litulapid na ginahabilin ganing ngadto. So si Bam Aquino nakahibaw siya mismo unsay sulti sa taong bayan before election. Unya unsaon taman pag human sa eleksyon yung hungan man sa taong bayan nga gusto bitaw mig impeachment. Katawaanan sa mga higala oy. Straight to the point. Pero mo na akong giingon ha, ako ging emphasize kanginan. O kamo nahibaw. Katong ako mga followers gyud, ako mga listeners. Samtang pending pa ni Supreme Court niingon ko gudaan whatever decision Supreme Court, akong gi-forecast dan posibleng mao ni mahitabo, posibleng mao ni mahitabo. Unsay decision Supreme Court atong tahoron. Kay ni aman ta mahigala sa usa ka civilized nga lugar. Atong tahoron.
Karon niya na, motion for reconsideration ang ipasaka mahigala karon sa House of Representatives. Pabuto na to. Pabuto na to. Moingon Supreme Court mahigala kung sa iyang decision sa motion for reconsideration. Doon na ba karoon mga facts dito nga wa ma-appeal? Doon na ba karoon mahigala yung mga explanation dito mahigala nga na kumpleto na pag himo og motion for reconsideration niya? Moingon ng Supreme Court nga, okay, we will reconsider our previous decision. O moingon may nga mo trial gyud impeachment. Okay, respect ta. Isod man kayo, ako di ako sa radio mga higala. Di pag unsa DYHP ni. Kita mo ay overall number 1 radio station din may galas Kabisayan ug Mindanao. Musulti ko diri mga higala og di na ta mosunod sa otoridad. Unsa ba atong sugnuran ang mga tao nga maunsa naman ta. So ako doon ako'y responsibility dire. Plangka-plangka lang pag-istorya natay responsibility nga ato may galang sultihan ang mga tao nga moabide ta unsay balaod. Umuingon Supreme Court mahigala nga i-reconsider na mo. Ako ipasalig mga higalas ng mga listeners nga kita willing ta mo, okay. Watay mahimo, mo man interpretation Supreme Court. Di man pwede mga higala unsay imong gusto. Hala mo og imong ipatubabaw. Og mo motion for reconsideration og mo uyon ang Supreme Court sa motion for reconsideration malipay ni mga tawhana. But kung dili mo uyon, moingon pa sa na, kining judicial overreach gyud. Ana nga ang Integrated Bar of the Philippines, ang organization mahigala sa mga abogado, at least nitingog na gyud. Nitingog na gyud. Sakto na, no? Ang Integrated Bar of the Philippines, ang asosasyon sa mga abogado sa Tibok Pilipinas itingog na gyud nga atong respetaran ang decision sa Supreme Court. Dili mo pwede nga ug unsa lay bisag kinsa lay mo interpret mahigala anang konstitusyon naman tay kaugalingong interpretation. Naman tay kaugalingong interpretation, but once mo decide na mahigala ang Supreme Court mao na gyud na. Parihara gud na sa kumpanya daykin, pantay ka dayo aras ng company. O meeting pa na imong leader panalitan. Unsa may imong opinion day? Ikaw day RB, ikaw sa may imong nahuna, ikaw Day Maris, tanaw, pag humana, okay, say mo decide na ko ha. At least akong kuha inyo mga opinion. Mo na akong desisyon. Okay. Mo desisyon ang imong, ang tag-iyas company, mo na itong desisyon, but nya mo supa ka, di mo yung kaya na hawa din his kumpanya, o di kamutuman aning kalakihan. Na karon niya man tas Pilipinas. Og tan-aw nimo nga, Supreme Court kay ikaw sakto, di pangitag laing Pilipinas para nimo. Isod man na kayo na gi makabadlong sa gyud mga kagalaan. Ang otoridad, ang Supreme Court, mao dunay otoridad pag-interpret sa balaod. So, balikon ko, bisag unsay decision sa Supreme Court anang motion for reconsideration, ato mahigalang hatagan sa due respect. Either maingon Supreme Court, barugan na mo ang unang decision, okay. O yung Supreme Court among i-reconsider, okay. Lisod man kayo ng pag-adto Supreme Court, pending Supreme Court, wag yung sila tingog. Karon pildi man sila, yung hala, kisi-kisi na yun, judicial overreach. Mga bata may galang nangayo sa ginikanan o duwaan kanya, matagae mga kaigalaan, ligid. Ligid kisi-kisi mga sukitig paminaw, sabto ni mong ginikanan og maorog iyang mapalit, di na siya magkahatag ng duwaan di man tanan natong pangayoon mo makuha nato. Kay kanang inana gani ka nga og unsay imong gusto makuha gini mo, murag ikaw ray kinabrightan sa tanang tao sa kalibutan. Kinahanglan po kang tudloan pod. Unsa may imong pagkabata di ay, giunsa man ka pagtudlo sa mong ginikanan. Dili man tanan panahon mo daog ta ining kinabuhi Walay kong giingon sa duwa-duwa lang daan. Og na duwa-duwa mog shatom kani adto, na duwa-duwa mog tubig-tubig kani adto. Karon di computer man duwa na may mga email diha unsa pa nang ubang duwa diha. Counter Strike man nag-uban pa. Naman gyud mo daog nay mapilde kay. Sports lang. Dili kay kanang imong gusto may matuman hala. Mo imong kuan gyud. Napaghimog imong kaugalingon dito asa ka dapit mag ato lang agi katawa may gala bisag unsay decision Supreme Court atong tuuhan na because wa na may lain
nga otoridad nga mao mga higalay mo interpret anang balaod. Kalisod sa kaayo mahigalay kinaiya nga kung sa ilang gusto may matuman o di matuman lang gusto ang Supreme Court may masayo. Kuyawa no? Kuyawa no? So okay ra mo anang nahitabo sa lower house. Kana binayran na sa lower house aron lang gyud mapasaka nga tong articles of impeachment. Straight to the point. Okay ra din kayo. O karon si Cristina Garcia Flasco day murag mi kuana nisinggit nag-foul karon nga si Duke Flasco mahigalan ni biya na mga kaigalaan ni Martin Romualdez. O nya si Cristina Flasco mahigala nga maoy DOT secretary giiba na sa budget. Ina na ang foul ba? Ang pressure o ang foul nakabago di ay freedom nga tinuuray ang congressman nga ni pirma adtong maong impeachment complaint. Nabay freedom? O napirma kag pugos dito because of pressure, because of money. Yahay man diha manghigala ang moral grounds nimo nga moingon gyud ka nga kuan. Dunay kakulian ang pagtrabaho pa lang dito sa lower house. Mo na prangka-prangkang pagkaistorya mga sukin tig paminaw.